Bag-o ang kura paroko sa usa ka parokya mga kaigsuonan. Unya ang maong kura paroko particular kaayo sa time management. Tungod niya na buot niyang makat-on ang mga tao. So unsa iyang strategy? Pipila ka gutlo sa dili pa magsugod ang Santos nga misa, ilabi na sa adlang Domingo, iyahan ng isirado ang main door, ang wooden door, ang main door sa simbahan. Haron tagaan ang mga tao nga nana sa sulod o panahon nga makasettle down and properly dispose themselves for the celebration. Unya ang pari adto na pud sa likod sa portahan nga sirado, magpaabot sa bagting alang sa processional. Nahitabo makiigsuonan nga ang mayor sa maong lugar maayong tao, apan untop-untop gyud moabot sa mga misa nga iyahang tambungan. So tuod man usa ka Domingo niya na pag-abot sa maong mayor uban sa iyahang personal aid, sirado na ang main door. Pero wa pa gud siya malate, pero sirado na ang main door. Mao to nga ang iyang personal aid, iyang alalay mituktok. Og nagkanayon ang pari dito sulod. Kinsa ang buot mo sulod? Ang personal assistant maingon. Ang local chief executive sa atong munisipyo, padre. Ang pari mitubag. Sorry, wa ko makaila kaniya. Sus, naigking ang PA mga kaigsuonan. Munang tuktok siya kusab. Ang pari mitubag. Kinsa ang buot mo sulod? Ang personal assistant mitubag. Yang gi-modify ang iyang tubag makiigsuonan. Maingon dayon siya, ang amahan sa lungsod, padre. Sorry, wa ko makaila kaniya. Nuktok na pag-usab ang personal assistant. Kinsa ang buot mo sulod? Ang number 1 nga supporter, padre, sa atong parokya. Ang pari mitubag, nami samot. Wa ko makaila kaniya. Nining tungura makigsuonan ang mayor iyang gipaatras ayang personal assistant og siya'y nangunay og tuktok. Yang gituktok og miingon ang pari ito sulod. Kinsa ang buot mo sulod? Ang mayor mitubag. Usa sa imong mga parokyano padre nga makasasala nga nanginahanglan sa kaluoy og pasaylo sa Dios. Abli rin ang portahan makigsuonan og ang pari miingon, welcome mayor. You just arrived on time, honorable sir. Makigsuonan, unsa ang tema sa atoang kasaulugan karon? Kita gitudloan makigsuonan sa usa ka kamatuoran nga dili gyud nato angay makalimtan. Kadto lamang nagpuyo, ubos sa landong sa langitnong kinaadman ang makaamgo nga ang pagpaubos ug ang pagsakripisyo makatando gayod sa kasing-kasing sa Dios, sa pagpatalinghog sa mga matarong, ilabi na taliwala sa mga pagsupak o mga pagsulay. Kini ang gitino pag-ayo sa mga pagbasa o sa salmo responsoryo niining atong panagtigom karon. Unang punto sa atong pamalandong. In the sight of God, true greatness is a way of life distinguished by kenotic servanthood. By kenotic we mean self-emptying, self-abnegating, self-forgetting kind of service. Palihog makiigsuonan lugare o basa o ampo sa basahon ni Sirach chapter 2 verses 1 to 11. Mga minahal, subo kayong palandungon nga samtang gipanagna sa Ginoo ang iyang taliabot nga pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw tungod og alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Nasugamak ang iyang mga tinun-an
ang iyang slow and dense disciples sa usa ka litag. Unsa man kini nga litag? Ang litag sa me first, ego tripping. They were like knuckleheads squabbling over imagined self-importance. That's how insensitive they were. Naghisgot na pagpasakit, kamatayon. Pero lahi ang ilahang concern. Who was the greatest among them? How insensitive, how stupid of them. Mga minahal, dili man daotan ang mangandoy ta nga muusbaw ang atong kinabuhi. Dili daotan ang pagpaninguha nga maarang-arang ang atong kinabuhi, nga mailhan ta, nga respetuon ta, that we will become somebody in this world. Dili na daotan. Maayo ka na. Apan atong bantayan. Nga niining kalibutan, na dakong problema. Unsa man ning problema ha? Dinhi sa kalibutan makiigsuonan, ang kadungganan, gilambigit kanunay, always associated with, unsa man, gahom, kabantog, renown, bahandi, wealth, opulence, and kalampusan, success. Tungod ni ana ang makiigsuonan, ang maong panglantaw, peligroso kaayo. Ngano man, kay maglawog man kini kanato ngadto sa makadaot nga haylo sa garbo. Nga eventually makapabuta kanato sa mga espirituhano natong kinahanglan ug mga kakulangan. There lies the danger sa pagpangandoy og nindot nga mga butang niining kalibutana. Sa mga mata sa Dios makiigsuonan, ang matuod nga ambisyon mao kini. Ang pagpaninguha nga mas mahisama kita sa iyang pinalanggang anak, ang atong Ginoo, nga mahigugmaong miharong sa mga kalisdanan ug pagsulay niining kalibutana aron pagtabang kanato sa pagsagubang sa atong tagsa-tagsa ka mga kapitos niining kinabuhia. Munay nakanindot sa panig-ingnan sa atong Ginoo. Isipan napo sa unang punto atong hinumduman, walay pulos, way nada. Ang greatness bestowed by social status. Kung kini, kung tungod niini, we forfeit God's approval. Kung tungod niini, we lose the chance of becoming great in His eyes. When we lose the chance to become great in His kingdom. Ikaduhang punto. The figure of the little child is not so much a symbol of innocence and humility as someone who is insignificant and vulnerable. Palihog lugare sa pagbasa o pagampo ang tibuok Salmo 8. Makiigsuonan, ang bata nga gipatindog o gikugos ni Hesus at tubangan sa iyang mga tinun-an aron paglarawan sa paghari sa Dios, walay legal status ni adtong panahona and therefore is helpless. Walay mahimo kun siyara. No legal status, helpless, dependent. Wala kini magpasabot makaigsuonan nga ang gingharian sa Dios is insignificant and defenseless. No. Hinunua, gipahinumduman lamang kita nga ang labing dako sa paghari sa Dios mao kadtong anda mohimo og mga maayong butang sa mga giisip niining katilingban nato nga labing iwit, labing ubos, sa walay pagpaabot o ganti o balos niining kinabuhia.
Gipahinumduman kita sa Ginoo nga ang labing angayan sa gingharian sa Dios mao kadtong andam mo sinati sa himaya sa Dios diha sa ilang paghatag og luna sa ilang kinabuhi sa mga faceless and voiceless of society. Mga kaigsuonan, ang labing dako sa gingharian sa Dios mao kadtong andam mahasol og masakitan diha sa ilang pakiglambigit sa isig kaingon without the fears and facades of social stratification. Mga kaigsuonan, kung gusto ta mo tan-aw og perfect image of greatness, kung gusto ta niana, sayon ra atong tutukan ang krusipiho. Kana ang perfect image of what true greatness is. O kini naghagit ka nato sa pagpaniguro makaigsuonan nga dili gyud nato ibaliwala ang kaimportante sa God's approval more than gaining good reputation and the kind opinion of others. Mga minahal, isip panapos atong hinumduman. Worldly ambitions are two-faced. Duhay naong sa mga pangandoy ni ining kalibutana. Una, magduso kini kanato padulong sa kalampusan. If you have ambition, that will drive you, that will propel you towards success. Ikaduha, atong bantayan, at the same time, mohimo kini og daghang mga tentasyon along the way. Unsa man mga tentasyon na? Pamintaha, pagpanikas, pagpamakak, pagpasigarbo. So angay ta mangutana, is it worth it? Muna ang Ginoo sa atong kasaulugan karong gaingon kanato, ang dalan sa pagpaubos ug pagsakripisyo alang sa mga gipakaubos na ining kalibutana mao ang surest way to the heart of God. Mao ang labing siguro nga mamahimo kang labing dako sa gingharian sa Dios.